Nalugian na ako atong gira na mo ni Tumboy ay naka-bulletproof para siya ba naka-armor na unsa ka to yung gigamit nga kuan no na armor kay puti na mura siya kuan gining katong siman unya mo na pud siya katong moadto sa kuan katong moadto sa gawa sa planeta. Lugi juga ayo ko oy na kamu ka po nila piniga mapaakan nga ni ko na ikaw gid akong pusil-pusilon ron na dito nga lang ko bay na magkuan ko maghuna-huna ko kung sa akong buhaton para makabalos kong Tumboy na wabet yun niya giuli akong kuan iPad na sige na biyag pangita si kuan tita ato na si Kurdapya man na oh. Hoy Kurdapya. Saman. Na ali agad. Na di ko namang gani kay pusil o mahadlok ba akong pusil. Na taguan man ako. Nansa day tuyo nimo? Na ambito akong kuan bi iPad bin na. Unsay iPad? Gatag biya daw to ni Tumboy tong kuan. iPad na ako, iya magikuha sa ako. Ni pataka man ka wala man. Kinsa man dai bi asa man ni gatag ingon man siya nga sa imuha daw. Wala man sa ako naman sa iya ha pataka laman na siya. O kabalo dai ka nga gikuha ni kuan Tumboy sa ako ang iPad katunda ko kaayo. Madi kay iPad ako kaayo. Oh na Asa man be? Nagikuha ganin Tumboy nun. Nagay magig-ulo. Kapalit kag ingon ato nga wala man kay kwarta. Na dili maguto ako kan tita magadto nagikasab-an gani kong tita kay nawala daw ang iPad. Tagam nimo. Tagam ang bito ba na? Wala sa ako gani no. Nag-iingon ni Tumboy yatag daw sa imo daw. Wala. Pupusilin kita. Na ayaw ba mahadlok biya ko ana. Na sa gani noon nagibunal-bunalan biya kong tita ug mama kay kailangan daw to ni tita. Nagwala sa ako agay, jud kay nigulo ning gimuan ni oy. Taatuan na lang nato si Tumboy ta kung siya nag-ingon nasa ko Sige, bantay ka ata. Nasuto na pud na ako ni Bay kay para makadipinsa na pud ko ni si Gimon no. Manindot biya kaayo ni kay magpagtirahan ko ni Gimo kay dili ko maigo. Nindot kaya akong armor nindot kaayo mura na akong astronaut nindot kaayo na dili na kaigo sige mo sa ako kay baga manggod kanya akong gisuot doon lagi sige mo sa kuha lagi tira-tira na po na ako para dagan-dagan na po siya Bantay, naging tumbuyan eh. Oy Tumboy! Nasulong-sulong na po ni sige mo nagdala pa og kaobad si Kurdapya Naanaman daw sa imo akong iPad be. Ambi to ben. hala kisulti din ni Kurdapya Ambi to ba na busit man kay ni pangagan eh. Uy, pangagpud biya ko. Dili mong ikaw si Tumboy manggod. Nayatag na tutambay. nawala naman sa ako Kurdapya Nawala man daw sa iya Kurdapya. Na wala man ganin niya gihatag sa ako. Ambi to Tumboy ba? Nag-ingnag wala sa ako na Ay, damayan magkuhanin niya. Sakit na biya kayo.